Sa atong banner kaning ipamutang nato di simbahan naay basic nga mga buluhaton panahon aning Kwaresma. Unsa man na sila? Nada banner. Kabasa mo? Oh, na pray, fast, o give. Ampo, puasa, o hatag. Almsgiving ang kuan na ang iyang real gyud nga meaning. Apan ang gusto diay sa Ginoo nga kining mga butanga, kining pagampo, kining pagpuasa o kining pagpanghatag, himuon gyud sa tago. Nya kay makit-an man gina, di man gina mahitabong dili makit-an o dili masayran, kay inighatag nimo kadto diay nidawat, kakita man gyud nimo. Ang gusto sa Ginoo diri gyud sud sa kasing-kasing, wa gyud kay pangandoy nga daygon. Mao din na ang meaning sa himua ang tanan sa tago. Kana bang wa gyud kay pangandoy nga daygon. Nanglitan, ikaw ginikanan, muhatag kas imong anak, imo siyang pakanon, imo siyang buhion, nya pa eskwelahon, ayaw pagpaabot nga ang imong anak mutahod nimo. Naa ba mo anang hunahuna? O mamugos gyud mo nga mutahod gyud? Kinsa dinhi ang nag-atiman gyud siyang mga anak unya wa gyud mangandoy nga tahuron sa mga anak? Tasa kamo. 1, 2. Mayo na duha ka buok. So kasagaran gyud nato perte gyud. Pananglitan sad kamong mga asawa, ana, atiman na, alagari ang inyong bana, ayaw pagsigig pangandoy nga mubaos po nag-alagad og higugma nimo. Bahala nag-adto na moalagad sa silingan, sigil nga po alagad. O kinsa dinhing asawa nga ingon ana og mentality, taas ang kamot. Wala na, no? Wa na tingali mga minyo dinhi nga kaanak lang ni pero wa maminyo. Kamo sang mga bana mao gihapon siging alagad nya di magpangayo nga daygon, kanang pakpakan. Mao sad ang kaming mga pari, sige ra gyud mig alagad, ana, siging pangulikta. Way pagpaabot nga daygon nya itago ra gyud namong kolekta, di gyud na namo isaya-saya. Adi na sa namayo, no. Ana ako sige kong pamaligyag slot. Ana, pero wa na nako gitago, ako nang gi kuan nang gi-record. Pero gitudloan nako ang namalit og slot nga palit lang gyud mo, sige lang gyud mo palit. Pero ayaw mo pagpangandoy nga isangyaw. Kay ma-forfeit ang gisgutan ni Kristo basta mahibaw-an nanagan kay pangandoy nga daygon, nanakay pangandoy nga makita Dios mga tao, pakpakan sa mga tao, nanagani ka ng pangandoya, wa na kay ganti didto sa langit. Mao na nga wa gid ta dinhi magsangyaw og kinsay nagdonate. Moingon lang tang naay nagdonate pada karong bag-o, ngandoy kong naay duha ka bukdag kong TV dihas gawas nga atong ikabutang pareha ni kadagkoon aning niestubangan, o nanay ni donate duha ka buok. O, di lang nato isulti. Di ba? Pero nana, hapit na to diyang moabot. Ato pang gihimuag frame nya ang ato sa mga slots para sa kapilinya sige tagbaligya. No karon na natay halin niabot nag 6,284 slots. Oh, pakpakan na to. Pero ang atong gipakpakan wa mo kaila, di ba? O kana di ma-forfeit ilang ganti didto sa langit. Pero naagi mo palit og slot nya moingon i-announce pa dirha. Nako ay lagpalit ay. Kay wa may kapuslanan, ma-forfeit man. Wa naman kay sana ganti dito sa langit. O na nga. Pero napatay 3,716 slots nga wa pa mahalin. Og naay mo pakyaw ani, di gid nako i-announce. Nabit atoy ning testing na kamot, komedya ba tong iya katong niabot pag mga 4,400 kapin ang atong slots nga nahibilin ba. Naa ni text nako, "Pader, kana bang imong slots ba, aron dili na kay ka maproblema, ako nang pakyawon tanan, 4,400 slots." Nako, mao ba? Nako, ambi tagai ko sa imong account number. Akong itaga account number nako. Nako, kani siya 4,400 man eh. Ayon lang ng 400 mo eh. Kana ganing palita kanilang 4,000 ang worth ani mga 4 million. Wan agid ni text og balik. Basig ang iya to gipasabot nga one slot ra di ay, no. Pero mausa man ka slot or 4,000 man ka slot or 1,000 ka slots imong paliton nya, bunga sa imong gugma sa simbahan, kay nagkinahanglan maron ang atong simbahan, kalabi na ning Kapilinya de Fatima sa iyang consecration karong Abril 4 nya, di jud ka magunahuna nga naibaos aw pwerte nindota na dako kay kaganti tos Ginoo. Mo na ningon si Propeta Joel or Huel diri sa atong unang pagbasa, "Gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong bisti." Kay sila gud sa una, basta magpuasa, maglingkod silang abo, nya gigisi nilang ilang bisti. Ingos Propeta Joel, kanang inyong kasing-kasing mo'y gisia. Ang sa man paggisi is kasing-kasing, ayaw na mo pangandoy nga daygon, ayaw na mo pangandoy nga bayaran pa mo. Muna kamong nagtrabaho, ay gid mo pangandoy sweldo. Sige lang gyud mo trabaho. Nya the more nga di ka sweldohan, malipay ka. Salamat in taon, wa jud ko sweldo. Dako jud ko ganti dito sa langit ani. Ah, tanawa, dangtan ka mga usak semana, luspad na kikag naong magtrabaho. Ano man, wa naman kay kaon. Ingka, ah, ngano dagway kaon, naa man say fasting. Ah, di fasting ka. Sikag lakaw nga to, madugay nang imong employer moingon na na, luspad naman kikag naong day. Ako ano ni ma'am, kanang fasting ba? Isa nga nung mag-fasting kung taon ka nga wa maroy Semana Santa, ingon siya, ah, wa man ko nimo sweldo eh. Ah. Uy, nalimtan dahil tikang sweldo. Ah, sige, tingbon lang na sunod tuig. Ah, sunod tuig, patay na ka. Niya, unsa may mahitabo? Ikamatay nimo. Maimpierno ka, malangit. Purting dako ang ganti ni mo sa langit eh. Pero magsige ka na ikag subay na imong sweldo, hasta ka ng overtime, imo ginang subay-subayon, masuko pag yung kag di mabayran, impierno kag ditso. Ma-impierno gyud mo nya, dili ka increasean, ana, suko ka. Oh, Jesus, impierno na ka na. Ako sa diri magmisa ko nya, wagi mo hug kolektab, kusmo di akong naong, buhay mga batasan ni matawanan. Simba-simba, may pakay mo kalawat, wagi ihatag. Magyaw-yaw na ko ana. Ay sus, kaning akong sutana padong ni sa impierno eh. Di ba? Mo na ha, kana hinumdumi gina kanunay. Mo na atong buhaton ani. Kinsa man ang anitas technical requirement. Kinsa may required nga magpuasa? Aw unsa man ang puasa? Sa atong simbahan, doon na siya levels na ay minimum, na ay maximum, na asay extreme. Extreme ba? Unsa may minimum nga requirement sa fasting? Mukaon kag kausa sa usa ka adlaw nya dili ka mag-snacks. Ah, mo na minimum fasting na. Usa lang kakaon, imbis tulo, usa na lang nya way snacks. Unsa may sa tisunod ato? Minimum, maximum. Di jud ka mukaon, inom lang kag tubig. Unsa may extreme? Di ka mukaon, di pa jud ka moinom og tubig in 24 hours. Asa may inyong sundo na ni? Arimos minimum, arimos maximum o extreme? Kay si Kristo extreme man tong iya. 40 days. 40 days wa siya mukaon og wa mo inom. Didto siya sa desierto, perti pag yung inita. Wa mukaon, wa mo inom 40 days. Ah, so na nga na. Mo ni atong gihandom aning 40 days kay kaning Kwaresma 40 ka adlaw man ni siya pasabot ani. Gikan karon hangtod sa Huwebes Santo nya i-minus na nimong mga dili magsulob og violet ang pare. Mo total gyud na siya 40 40 ka adlaw. Ana. Mao nang gihandom nato tong 40 ka adlaw ni Kristo. So, ang number of days pod nga mag-fasting ta, kuan sad nasa na minimum, na ay maximum, na ay extreme. Unsa may minimum nga days of fasting? Ash Wednesday o Good Friday. O kana duha ra na kabuok. Unsa may maximum? Ash Wednesday ug ang tanang mga Fridays sa Kwaresma. Ana. Unsa may extreme? Ash Wednesday hangtod sa Black Saturday. Adto na kamuka og balik ig Easter Sunday. Unsa man? Asa man mo ani minimum? Mga naong ninyo di magikabot minimum mo sa tanawa ni ini guman eh, gutom gutom labi na pare eh, so, di mo way ayo eh. Abala na ta dinhi basta fasting ang tumong ana i-deprive nato atong kaugalingon sa mga lami o kanang makatagbaw nato. Kana bang atong gisaligan nga aron ta mabuhi ug mosentro tas Ginoo. Nya unsa may required nga age sa fasting? 18 ang edad hangtod sa 59. Mao na 18 ngadto 59. Kanang 60 pataas mga tiwasono naman na. Optional na sila. Optional na. Ang kanisang kuan kaning 17 paubos, medyo yangag pa mo nag mga naong, kuan optional lang sana pero magfasting sila, oh, pwede good. Pwede good. Basta wa lang sad kay sakit. Ang kana sa mga masakiton ay na lang sad pagfasting kay masig ma-fast dying niya mo hinuon imbis fasting, no? Fast dying. So ato lang sang respetuan ang kanang mga masakiton. Mo na. Kay kuha na mo na fasting, abstinence. Unsa man ning abstinence? Di ka mukaog karne. Mo nay minimum requirement kanang karne ayaw kana. Kaon kag katulo pero ayaw ng karne. Mo na siya. Mo nay minimum. Unsa may kanang maximum nga meaning sa abstinence? Ayaw kana ang tanang lami sa imong baba. Tanang lami ba? Dan lamian kas buwad ay kaon. Nya giluod man kas litson. O litson. Ah, karne naman sa to ay ayaw sad. Na may uban di muka og litson, suka na sila kana mga beef mukaon sila, musuka man, ludon sila nya ganahan sila buwad na inununan. Ayaw nagkana. Di sa kakaadtos karne kay di man sa to kuan man gito minimum requirement man to. Ana. So kakuha na mo? Kakuha na mo? Ah, na siya abstinence. Nya kanus aman ta mag-abstain? Minimum requirements Ash Wednesday og tanan nga Friday sa Kwaresma. Mo nay minimum. Ang maximum requirements Ash Wednesday og tanan gyong kanang Friday sa tuig. Mag-abstain kita. Abstain. So mo na siya kuan. O gusto mong extreme, aw, tanang adlaw sa tuig pag-abstain mo. Pero ayun lang sana kay kaon lang sa mong kuan. Kinsa may pila may edad sa mag-abstain? Gikan sa age of reason nga makasabot na hangtod na gina mamatay. Okay, wa may gidili. Ang amount ra man, ang kalami ra man og ang amount. Ana. So, ibutang ta lang ang age of reason karon ibase na to sa mga youth kaning atong Commission on Youth nga requirement 13 anyos. So 13 anyos hangtod na nas katapusan sa imong ginhawa. Pwede ka mag-abstain basta kaya lang. Anang ay lagkan anang lami. Nya labi na ginang karne. Kanang karne duha man ka klase, na iluto na hilaw. So usahay lami ra ba nang hilaw, no? Wa gyapon kay kaon-kaon na naghilaw. Di explain ko nag usa ka pari ba na ako'y kaubas trabaho, so nag-explain ko nas pari. Unya kay bag-o man silang minyo ning hangyo kuno ang bana pagkagabi, ayaw lagi kay di pwede ang hilaw nga karni. Ingon siya, nus-a man ni sugod? Ingon siya nga, wa pa man moabot alas 12, Miyerkules pa ros badlis, igka alas 12:01 na lang. Dalian niya makasabot na. Pero mga inana ba, abstain, fasting, abstain ta diha dapita. Ana kay aron makat-on ta pagbiya nining atong lawasnon nga mga panginahanglan. Kay kani manggong lawasnong panginahanglan, no, kung atong tumanan, mupatay ni. Tanawan no ang Russia ug Ukraine. Mga lawasnon man ang panginahanglan nga na ako'y power, na ako'y respetuan ko, na ako'y territory, ayaw niyog lapas sa akong territory. Ato man ang lawas ng panginahanglan, pulos man na mahibilis kalibutan, pero nagpatay na ta ana. Kamo gusad wa naman mo magtingganay inyong silingan kay gilapas lang ang koral ana, gilapas ang utlanan, gikuha ang imong tanom, suko na kay kawa na jud ka magtingog. Pulos man na mahibilin diri sa kalibutan god. Ay lag pangigi ana muna pag fasting and abstinence, pasabot practice practice og biya sa mga butang sa kalibutan. Mao ni atong ibadlis, badlisan mo ron. Nasa uban ingon, di lang ko pabadlis, pader, kay mukaon man kog karne. Lahi na ang pagpabadlis, inig Miyerkules sa badlis ra na. Pero ang requirement sa fasting and abstinence, tanang Katoliko tibuok kalibutan na badlisan kag sawa, you are required to fast and abstain. Ana, bahala na wa ka mabadlisi or nabadlisan ba ka. Pero karon kay ni ama mo dinhi, badlisan mo ron. Nya duha man ni ka klase ang badlis na ay formula nga nag-ingon paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Ang usa sad, hinumdumi tawo nga ikaw abog ug sa abog ikaw mobalik. Asa may gusto ninyo ani? Ari mos abog o tuo sa ebanghelyo? Na parehara man eh.